Maria, iangko mo kami sa mga panulay, panlabanan mo kami. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Mana usab kanimo. Mga igsoon, karon atong gihimo ang unang nobinaryo sa atong kapistahan, sa atong segunda patron, ang Birhen sa Santo Rosario. Muna ang atong minor novena mass, unyang alasay sa hapon, mao ang atong major novena mass. Para ni nato nga mga online parishioners aron makaapil pod mo sa ato gyung nobinaryo sa segunda patron, ang Birhen sa Santo Rosario. Iampo nato nga unta ang mga tao sa tibuok kalibutan madasig sa paghimo niining powerful o daghan kaayong tuburan sa grasya nga pagampo kining santos nga rosaryo. Ang tanang mga pamilya makat-on gyud sa pag rosaryo matag adlaw. Ug ang ato sa mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato dinhi pinaagis pagpamalit og slots, panalipdan o punon sa mga grasya unta gikan sa mahal nga Birhen sa Santo Rosario. Atong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalan kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-on unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Amahan, nagapakita ikaw sa imong gahom nga way katapusan diha sa imong pagkaluoy ug pagpasaylo. Padayuna ang paghupong kanamo sa imong mga hatag sa gugma ug tabangi kami pagkugi sa paglakat nganha sa kinabuhing tunhay nga imong gisaad ug sa pagdangat sa mga kalipay sa imong gingharian. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Job. Kamu akong mga higala, busa kaluy itawon ako ninyo. Gihampak ako sa Dios. Nganong inyo man akong sakiton, sama sa pagsakit kanako sa Dios. Dili pabaigo ang pagsakit ninyo kanako. Maayo unta kung gisulat pa kining akong gisulti o gihimong libro. Maayo unta kung ikulit pa sa bato ang akong mga pulong aron dili kini mahana. Apan nasayod ako nga sa katapusan maitig panalipod sa langit nga mulaban kanako. Makita ko ang Dios niining lawasa gayon. Bisan pag kutkuton sa sakit ang akong panit, makita ko gayud siya,
ug dili na siya langyaw alang kanako. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Mituo ako nga makakita ako sa mga butang nga maayos sa Ginoo dito sa yuta sa mga buhi. Mituo ako nga makakita ako sa mga butang nga maayos sa Ginoo dito sa yuta sa mga buhi. Patalinghugi o Ginoo ang tingog sa akong pagsangpit. Kaluy ako ug tubaga ako. Kanimo ang akong kasing-kasing nagasulti. Ikaw ang akong gipangita. Mituo ako nga makakita ako sa mga butang nga maayos sa Ginoo dito sa yuta sa mga buhi. O Ginoo, nangita ako kanimo. Ayaw tagua ang imong nawong kanako. Ayaw isalikway diha sa kapungot ang imong sulugoon. Ikaw ang akong mananabang, ayaw ako biyain. Mituo ako nga makakita ako sa mga butang nga maayos sa Ginoo dito sa yuta sa mga buhi. Mituo ako nga makakita ako sa kaayo sa Ginoo dito sa yuta sa mga buhi. Paabuta sa walay kahadlok ang Ginoo. Pagmalig-on sa kasing-kasing ug paabuta ang Ginoo. Mituo ako nga makakita ako sa mga butang nga maayos sa Ginoo dito sa yuta sa mga buhi. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaasab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo.
Human niini gipili sa Ginoo ang laing kapituag duha ka lalaki. Gipadala sila sa tinagurha aron mag-una kaniya ngadto sa tagsa-tagsa kalungsod og dapit nga iyang adtuan. Miingon siya kanila, ang anihon daghan apan jutay ra ang mga ngani. Busa pagampo kamo sa tag-iya sa anihon aron magpadala siya dugang pang mamumuo nga moani niini. Lakaw kamo, nagpadala ako kaninyo nga sama sa mga nating karnero ngadto sa mga lobo. Ayaw pagdala og puntil ni sudlanan sa limos ni sandalyas. Ayaw kamo paghunong aron paghimamat kang bisan kinsa diha sa dalan. Bisan diing balaya kamo moabot, unahan ninyo pag-ingon ang panagdait maania niining balaya. Kung didto may nagpuyo nga mahigugmaon sa pakigdait, ibilin kaniya ang inyong yukbo sa pakigdait. Kung wala, bakwia ang inyong yukbo sa pakigdait. Pabilin kamo ni adtong balaya og kaon og inom sa ilang idalit kaninyo, kay ang mamumuo angay gayod nga suhulan. Ayaw pagbalhin-balhin gikan sa usa ka balay ngadto sa lain. Kung moabot kamo sa usa ka lungsod og dawaton kamo nila kaon sa idalit kaninyo, ayuha ang mga masakito ni adtong lungsura og sultihi ang mga tao didto nga hapit na moabot kanila ang paghari sa Dios. Apan kun moadto kamo sa usa ka lungsod og dili kamo nila dawaton didto, gula kamo ngadto sa kadalanan og ingna ninyo ang mga tao, bisan ang abog sa inyong lungsod nga mitapot sa among mga tiil, among taktakon batok kaninyo. Apan timani nga hapit na maghari ang Dios kaninyo. Sultihan ko kamo nga sa adlaw sa paghukom ang Dios mas maluoy pa sa Sodoma kay niadtong lungsura. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Sa atong gihimo karon nga nobina para sa atong segunda patron Birhen sa Santo Rosario, gipahinomduman kita nga ang kinabuhi sa mahal nga Birhen dili lunlon kalipay, kung dili daghan kayo ang kasakit, pero sa iyang pagdawat sa kasakit nagpadayon sad ang iyang kalipay og niabot gyud ang iyang kahimayaan, ang pagpasaka kaniya adto sa langit lawas og kalag, ug hangtod gyud nga siya na deklarar nato sa simbahan kay mao say nahitabo kaniya nga napurong-purungan siya isip rayna sa langit og sa yuta. Mao nay kinatas-an tingaling achievement sa atong kinabuhi kanang purong-purungan ta dito sa langit. Pangutan ako no na imong tupad na gusto kang purong-purungan dito sa langit. Basin og anhira ta purong-purungan sa kalibutan niya dito sunod nga kinabuhi adto tas impierno. Sa atong unang pagbasa karon, si Job nakaingon siya nga gisakit man ko ninyo og maayo, gisakit na kos Ginoo sa akong kinabuhi, nangamatay akong anak, napadyud ko'y nuka, nya kamusad ako mga higala, inyo sa konsigihan og pasangil, kay sigihan man siya gingon siya mga higala nga basig na adyo kay dakong sa isulti nas Ginoo, pangayog pasaylo. Nya si Job kay sayod man gid siya nga
wa gyud siya sala. Mao nang mura sa siya na torture nga sigihan siya pasangil nga naa siya sala, mao nga gisilutan siya sa Ginoo. Ang kanimanggong atong kasakit sa kalibutan usahay tawgo nato og mga silot. Pero sa mahal nga Birhen Maria, kining mysterious kasakit, misteryo god. Pasabot, dili gyud siya silot, pero usa din na siya ka okasyon aron nga makadawat ta og reward. Tugot sa Ginoo nga kita masakitan og magantos aron mulapos kita ngadto sa katinuod nga kaluwasan. Ang atong gihimo diri sa atong simbahan kining pagnobina sa mahal nga Birhen Maria Santo Rosario, nangandoy sadta nga mahimong mga magsasangyaw sa ebanghelyo. Dinhi sa atong ebanghelyo karon, si Kristo mipadala og gawas sa 12 ka apostoles, ni padala siya laing 70 ka mga katong mga tao. 70 ba to? Pila to? Kapituag duha, 72, 72 ka mga lain na sang mga tao nga gipadala niya tinagurha. Nya nindot kayo ang iyang instruction. Parihara sad ang iyang instruction sa iyang mga 12 ka apostoles. Ningon siya, ang anihon daghan, apan jutay ra ang mga ngani. Nya unsa may iyang gisulti na sad, nagpadala ako kadinyo sama sa mga nating karnero ngadto sa mga lobo. Kanang nating karnero sayod gyud ta nga mo ginay kanunon sa mga lobo. So kita di ay sad karon sama sa mga disipulo ug apostoles ni Kristo, kinahanglan mahimo tang pagkaon sa mga lobo. Saman ganahan mong mahimong pagkaon sa mga lobo. Kanang lobo ang iyan ang equivalent sa tao, mga buangon, mga maldito, mga way pagtuos Ginoo. Dili gani sila mo respeto kaayo sa ilang isig ka tao. Mo na mga lobo. Nya mga karnero, mo ni sila ang mga buutan. Ikaw nang bilain ko nung pangutana sa imong tupad, inaon sa man ka, lobo o karnero? Kayo sahay ra ba no? Gatuo tag karnero ta niya, lobo day kay tang. O kinsa maning lobo, matod pa ni Kristo, ayaw mo pagdala og puntil ni sudlanan sa limos ni sandalyas. Nya ayaw ko mo paghunong sa paghimamat kang bisan kinsa diha sa dalan, bisan diin kamo moabot, unahan ninyo pag-ingon ang panagdait maania niining balaya o niining dapita. Unsa man ni siya, kinabuhi gyud nga Dios non ang atong puy-an, dili kalibutanon. Kana manggong mga butang sama ng sandal, kwarta, pagkaon, mga kalibutanon na siya. Ang gusto ni Kristo, dili ta ma-highlight sa mga tao nga gasalig ta ana. Ang ma-highlight untas mga tao nga wa taan ang mga butang kalibutanon sa manang security sa kwarta, security sa sungkod, sandalyas, ilisan, security sa balay. Ang atong kaugalingong security mao gyud ang Ginoo. Nya unsa man paghimo ana, magsige ra gid tag pangalagad sa atong isig ka tawo, magsige tag ampo sa mas gibuhat ni Kristo nga nagampo, ug magsige tag antos. Mao na si Maria, kung atong isummarize ang iyang kinabuhi Diyos pag-antos, kinabuhi sa pagpangalagad, o kinabuhi sa pag-ampo. Hinaot-unta, nanining atong pagdebosyon karon sa Santo Rosario, pinaagi na itong pagpista sa segunda patron, madasig ta, nga kini di ang pag-ampo, di gyud nato
i-compromise, dili nato siya i-baylo sa laing mga butang nga kalibutanon. Kay daghan ra ba nato, hindi na gid mi karosaryo pader kay busy kayo. Busy sa mga butang nga makadaot usahay skalag sama ng pagpangitag kwartang o busy ba kaha sa pagsigig duwa, sa pagsigi og suroy-suroy, shopping, or busy sa pagsigig tarong snaong, tarong skilay, tarong spilok, tarong sige busy. Pero wa gyud mabisi sa pag-ampo. Nya kasagaran sad nato magsigig panugo, dili gyud mualagad. Og labaw tanan sagad nato nagsigig likay sa pag-antos. Imbis nga muantos, imbis nga matud pang Kristo, take up your cross, mulikay na noon ta, masuko pagid ta sa atong mga pag-antos. Si Job, wa masuko, nangayo lang siya katinawan sa Ginoo nganong nag-antos siya sama ato. Muna sa atong tubag sa Salmo, moingon kita, mituo ako nga makakita ako sa mga butang nga maayo sa Ginoo didto sa yuta sa mga buhi. Mao na ni ang gitawag natog paglaom, nga dili ta dinhi mamatay sa pag-antos. Dunay yuta sa mga buhi nga nagpaabot nato, tuwa didto ang Ginoo, tuwa didto ang tanan nga mga santos, ug labaw sa tanan tuwa didto ang atong rayna, ang atong inahan, ang mahal nga Birhen Maria. Manindog ta para sa nobina sa mahal nga Birhen sa Santo Rosario. Mga igsoon, ang atong maaghop uyamot nga inahan, ang Birhen Maria sa Santo Rosario, sa kanunay na nalipod, nag-agak, nagtudlo, o nagbukbo kanatong iyang mga anak sa dili maisip nga mga grasya sa dihang ang kalibutan na puno na sa malngilad nga mga sala sa katawhan, mi pahibalo og midasig siya kang Santo Domingo nga bulahan sa labing maayong tambal sa kalaglagan nga mao ang pag-ampo sa Santos Uyamot nga Rosario, ug tungod niini nabag-o ug nakalingkawas sa kadautan ang tibuok kalibutan, uban sa mapaubsanon ug masaligon nga kasing-kasing ato karong himuon kining santos nga nobina. Palihog mangluhod. Pag-ampo sa unang adlaw, maghimaya ka, anghel sa langitnon nga paraiso. Maghimaya ka, putli uyamot nga babay, kay gipuno ka sa Espiritu Santo sa mga kalipay sa pagkatao sa anak sa Dios sa ulay mong sabakan. Maghimaya ka, masulubon uyamot nga inahan, tungod sa pasyon sa anak mo nga Dios. Maghimaya ka, maanyag uyamot nga rayna, nga nabanhaw ka sa kalayo sa imong gugma, sa mahimayaon nga pagkayab mo ngadto sa langit, lawas ug kalag. Pagpanamkon mo sa anak sa Dios sa lalang sa Espiritu Santo, wala ka magkalisod pagdala mo kaniya sa ulay mong sabakan, ug walay kasakit sa pag-anak mo kaniya, ug nagpabilin gihapon ang imong pagkaulay. Maghimaya ka, mahigugmaon uyamot nga inahan, kay wala ka maduhig sa sala ug sa silot sa sala. Maghimaya ka, Maria, nga kanunay among gidahig, luwason mo kami sa mga kadaot nga giduhig kanamo sa sala, sa among unang ginikanan. Ilisan mo sa pasaylo ang silot tungod sa among mga sala, ug hatagan mo kami sa walay katapusan nga kalipay sa langit. Amen. Sa hilom ato karong pangayoon sa Ginoo, ang atong mga panginahanglan pinaagi sa Birhen sa Santo Rosario.
palihog manindog. Sa matag pag-ampo ang inyong itubag, pinaagi sa pangaliya sa Birhen sa Santo Rosario, panalangini kami, Ginoo. Tanan, pinaagi sa pangaliya sa Birhen sa Santo Rosario, panalangini kami, Ginoo. Nga ang tanang mga matuuhon, makaamgo nga sila gitawag sa Dios aron ipakaylap ang iyang gingharian sa kalinaw, dinhi sa kalibutan, magampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa pangaliya sa Birhen sa Santo Rosario, panalangini kami, Ginoo. Nga mas makaamgo kita sa atong bukasyon sa pagpakaylap sa maayong balita, sa kaluwasan ngadto sa atong mga kasilinganan, magampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa pangaliya sa Birhen sa Santo Rosario, panalangini kami, Ginoo. Nga ang mga mag-uuma nga nagtikad sa yuta ug nagtrabaho diha sa uma, mapanalanginan og maayong panahon ug mabungahong ani, magampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa pangaliya sa Birhen sa Santo Rosario, panalangini kami, Ginoo. Nga ang mga masakiton og sila nga mibatig kalisdanan sa kinabuhi, masayod nga ang Dios nag-amuma kanila, pinaagi sa pagtagad nga gihatag sa ilang kabanayan, magampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa pangaliya sa Birhen sa Santo Rosario, panalangini kami, Ginoo. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos, nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa pangaliya sa Birhen sa Santo Rosario, panalangini kami, Ginoo. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama og paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson og mahuman unta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa pangaliya sa Birhen sa Santo Rosario, panalangini kami, Ginoo. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo, ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa pangaliya sa Birhen sa Santo Rosario, panalangini kami, Ginoo. Nga ang mga matuuhong mihalina, nga naghago samtang dinhi pa sila niining kinabuhia, makaangkon sa ilang langitnong ganti, magampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa pangaliya sa Birhen sa Santo Rosario, panalangini kami, Ginoo. Tanan, O Dios, kinsang bugtong anak, pinaagi sa iyang kinabuhi, kamatayon ug pagkabanhaw, nakakabot alang kanamo sa mga ganti sa kaluwasang tunhay. Itugot among gipangamuyo nga kami nga nagpalandong sa mga misteryo sa Santos Uyamot nga Rosario sa bulahang Birhen Maria, makasunod unta sa ilang gipasabot o makakabot sa ilang gisaad, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Unsay igasa ko kanimo, tungod sa imong
Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Dios sa kaluoy, dawata ang among mga halad, og himoa kini nga tuburan sa mga panalangin alang kanamo. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, ug nga magaday kami magpasidungog ug magsangyaw kanimo diha sa bulahang Maria kanunayng Birhen. Kay nanamkon siya sa imong bugtong anak pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo ug sa way pagkahanaw sa himaya sa iyang pagkabirhen, may pahimugso alang sa kalibutan sa kahayag nga way pagkapalong nga mao si Jesucristo nga among Ginoo, ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig. Duyog usab kami sa tanan mong mga anghel diha sa langit sa ilang pagsangyaw sa imong wayhunong nga himaya diha sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining paan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinomdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan.
Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi ng among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langitnong amahan, ginamit ang mga pulong ni Jesucristo. Amahan matuman ang imong pagbuo, dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalanuna mo sa matag adlaw, ihatag ka na mo karong pasaylo kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasalanan. Ug dili mo kami itugyan sa pagsulay, sa kami sa daputan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona, haron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Kay man ang harian, ang kahugang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Maana ang usab kanimo. Ato karong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig sunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan,
Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sayang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Maghimaya ka, Maria, umuga sa grasya. Ang Ginoong Diyos nga nakanimo, bulahan ka sa mga babayi nga tanan. Bulahan ng bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami, mga makasasala, karon ug sa takna sa kamatayon. Karon ug sa takna sa Magampo kita. O Ginoo, himuang nga kining misa diin among gisangyaw ang kamatayon ni Kristo, magdala unta kanamo sa kaluwasan ug maghiusa namo tipon kaniya diha sa himaya sa langit. Kay siya man ang Ginoo nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Manglingkod ta sa makadiyot. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang Diyos non nga panalipod, divine protection. Nya mahitabo ra ni kung sama ni Maria ato gyung himuon nga malipayon ang pagampo, ang pag-alagad ug ang pag-antos alang sa kaluwasan sa tanan. So salamat sa mga mialagad nato karon, ang atong pilgrims karong misaha. Unang nobinaryo mao ang Cofradia de San Vicente Ferrer, ang Arcelo Memorial National High School Grade 7 students with teachers. Ang atong choir, atong singer si Brad Rene, ang atong mga ni Salmo karon si atong lectors ug salmista tulan nilang tingbon niya dayon ang atong kanini ang mga kamong tanan ng mga online parishioners. Salamat kayo niya. Karong hapon mao ang atong main novena, ug human sa atong novena mass mao ang atong motorcade, atong prosesyon na tunta nga manguyog tang tanan.
Ako sang tagaan mo og update para sa atong mga slots nga nahalin. Salamat kay sa atong mga slotters or sa atong mga benefactors and donors. Ang atong SBF-DAG para sa atong kumbento niabot ng atong halin og 39,930 ka slots na apay 20,070 ka slots nga available nga tag 500 pesos per slot. Naasad ni siya 16 slot challenge nga tag 8,000 per challenge. Nakadawat na sa tag 250 ka 16 slot challenge. Nya sa atong CTU para ni sa atong pagpanghatag og mga bugas karong simanaha o hangtod sa atong pagtukod og mga balay para sa mga kabos nato mga kaigsuonan sugod sa buwan sa Nobyembre. Ang atong halin niabot tag 15,986 ka slots na apay 54,014 slots nga available tag 100 pesos per slot. Nasa ni siya ay 61 slot challenge nga tag 6,100 per challenge. Nakadawat na sa tag 82 ka 61 slot challenge. Atong pakpakan ang atong mga namalit niini. Salamat kayo. Ang na detay bag-oron nga usaban sa atong bank account number kay gibalhin na nato sa name of our parish. Wala na tong katong una nato nga numero nga joint account sa Land Bank katong 165 ang ending. Mao na kini ang atong bag-o nga account. Account name, RCAC, San Vicente Ferrer Parish, Obliluan, Cebu. Niya account number 4082-1009-33. Ngani ang atong account sa Land Bank Consolacion Branch. Bunako nga ang kadtong 4002-000165 wala na to siya. Dili na to magamit. Ang kanina siyang bag-o 4082-1009-33. So ato na ning gipa-convert kay ma-findings man pinagi kani wa na ni limit inyo mga donation sa ani, wala na limit no kay sa name naman sa parokya. Katong personal account maamla man ta ato. Nya padayon sad mo pagsunod sa atong YouTube channel kaning Padresiano Ubod para sa makita ninyo ang atong official nga mga information. Yes, share, like, view, subscribe kay maka-income sa taan ni pinaagi sa inyong pagsigig sunod. Ang ato sang official nga Facebook page mao ang San Vicente Ferrer Parish Liloan. Aron nga dili sad mo masaag ngadtos mga scammers. Salamat kaayo natong tanan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato kining padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Maria, babay sa pagtuo. Maria, inahan ni Jesucristo, daw sa bituon sa kadagat.